Mga kapuso, karong buntaga, inspiring kayong storya sa atong bisita tungod sa mga pagbag-o nga iyang gibuhat sa iyang kinabuhi. Kani adto usa siya ka leader sa usa ka gang dinhi sa siyudad sa Davao. Apan karon, siya usa na ka pastor. Ato sa iron na storya ni Mr. Alex Pascual. Good morning, Alex. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta? Yes, Miss Jandy. Good morning. Alex, daghan ang na-inspire sa istorya sa imong kinabuhi nga imuhang gi-share online. Usa ka kakanhi nga leader sa gang ug karon dako na gyud kaayong kabag-uhan sa imong kinabuhi. Paunsa man kini nagsugod, Alex? Nakita nako tong verse na with God all things are possible. That time I was high on drugs. And nakita nako nina verse sa Matthew 19:26. Dito nako nasabtan na with God all things are possible. And then moto gi-challenge ako si Lord na kung tinuod man ka na Ginoo, sige daw tanggala ko diri sa ako ang kinabuhi na ingani kay addict man ko. So after ato igo na ni uli lang ko sa mua just pag after atong akong giingon to siya na verse na nakita nako. And then 1 month ato na nilabay, nag-ask ko sa akong wife kung pwede ba may mangita og church. And then mauto na nami nakita ang church. And then pag-abot dito sa church, nakita na po na ko itong verse na Matthew 19:26 na nakabutang with God, all things are possible. So kato, I was in Jensan that time. Nag-atumangod ko sa Jensan from Davao hoping na mag-change ko. But pag-abot na ko dito sa Jensan, I mean, wala ko nagbag-o, na-hook na po ko again sa drugs. And nagsakay ko og tricycle that time. Nakita na ko dito sa pader, dako kayo sa pader, nakabutang with God, all things are possible. And then moto, I challenge the Lord na kung tinuod man ka na Ginoo, sige daw, tanggala ko diri sa ako ang kahimtang kay addict man ko, ingani akong ginabuhat. And then after that, niuli ko sa mua. And then mga one month nilabay after nakita na ko tong verse na with God all things are possible, nag-ask ko sa kong wife na I don't know nga no, basta nagkuan akong heart na gusto kong mangitag simbahan. And then nag-ask ko sa kong wife kung pwede ba ko niya ubanan mag-church me, mangita me simbahan. And then moto, nag-prepare me with my family, akong mga anak that time nag-prepare me. So nakita na po na ako pag adto na mo sa church, gitudluan man me kung asa ato na church. Pag abot na mo dito, nakita na po na ako dito sa ilahang pader ang nakabutang na with God all things are possible. This time giseryoso na ako siya. So I really surrender kay Lord ang ako ang ginabuhat. Kaya na I really sincerely na nangay di ko pasaylo sa mga sala na ako na gipambuhat. Remember na ko to sunod-sunod kung unsa to kong mga gipambuhat, mura siyang i-flashback sa ko. And ako ulit siyang isa-isa og sultik kay Lord. And then I surrender. After ato, na nakatulog ko kay kadlaw na to siya, sikog hilak ato. And then moto, pag mata na ko sa morning, nilahi ang dagan sa akong pananaw. Ligaan ang ako ang gibati. Alex, unsa ba ang turning point sa kabag-uhan sa imong kinabuhi? Ang turning point dito is when I understand na love dayko ni Jesus, when I understand na gikamatyan dayko niya diya sa cross for me sa akong mga sala. That's the time na naka-feel ko og love sa gibuhat sa Ginoo sa kuha by the grace, by this loving grace and mercy. And I realized na I need to stop ang itanan akong mga ginabuhat because nagrasyahan lang po ko sa grasya o gugma ni Lord. That's why I was blinded before and now nakita na ako na maayo dahil kayang Ginoo and ang iyang goodness, ang iyang love and mercy. And then after ato, I know na gitawag po ni Lord na musangyaw po sa iyang pulong diri sa ako sa mga taong pareha na ako o mga giagian.
mga taong mga pareha nako sa gang, naasagang, mga taong hopeless, mga taong discouraged sa kinabuhi, mga taong depressed, lack of love. I do believe na mo na ang calling na gihatag ni Lord sa kuha. Dili gyud gihapon malikayan, Sir Alex, nga doon na gihapoy naga-judge kanimo. Unsa ang imuhang mensahe kanila o ginaunsa nimo ni pagdawat? Ang akong maingon is continue lang ta to share the word of God even na naay mga tao na nag-judge, naga-judge sa tua. Dili na nato na control kung unsa man ang ilang isulti sa tua, but let's just continue to share the love of Jesus. Kay I'm sure na even kana sila naga-judge na sila, lagi na something na i-touch si Lord sa ilang heart na message sa ila ha. Kay even though na gina katauan ta nila or gina na yung mga critics dia, yeah, I'm sure sila po nangita po na sila Ginoo. Just wala lang gitao na mo share or mo guide sa ila ha. Paingon diha. So kana importante kaayo po na kami na nag-share sa word of God, always gid na among compassion sa lost, compassion for the lost. Kay mao man pud na ang gibuhat ni Jesus kung naa siya diri sa kalibutan, even na naay mga critics, persecution, but si Lord Jesus wala gid siya nag-stop. Kay kabalo siya na there is a eternal life na they need to receive this, they need to understand na naay ingana. Karon, mensahe nimo sa atong mga Kapuso viewers. Diri sa Matthew chapter 11 verse 28 atong basahon, ingon diri, "Come to me all you who are tired from carrying heavy loads and I will give you rest." So, I encourage you maigsuon no na duol mo diya kay Jesus. Kay only Jesus can heal you, can restore you, can change your life, love you na dili mo mapatom sa uban gugma na imong naagian. And I encourage you igsuon na those who are depressed, mga hurting, na prostrate sa kinabuhi, igsuon there is hope in a hopeless situation diha kay Jesus. Daghan kayong salamat. Continue to be an inspiration and more power.